Hello guys! Good morning! Hala. Why I'm so... I woke up like this. Hala, punta na akong kwan guys. Ariyan ako akong brother guys. Kay nagkwan siya na. Limpyo na. Kay pista na. Kapoy na kay bunglay guys. Like general cleaning namin guys. Kay hapit na jod. Pista na jod. Wana joy laing sa... Lunes ang pista ba? Lunes? Daha pa kayo silhigon guys. Wala. Ariyaw na ako. Ang brother guys. Okay. Gapin man ya dire dia. Guys. Manglimpyo na. Pero wala di ako ditapang guys. Ako guys. Pisko. Ako rin vlog guys. Tanawa akong brother guys. Social learn. Alita pa doon guys kay malapsikan sa og bato, daghan na bang bato guys. Ay! Palayo to guys kay manilhig. Pero mato sa miguan, magpalit sa mig trapal kay sige ulan. Basig idigpista magulan. Hala guys, hinog na guys. Naibunga. Nahinog na lagi ng usang bunga. Asang uban di kuha na? Ha? Na, hinog lagi niya. Di man maabot. Kita mo ana guys. Gamay ra kay siya bunga guys. Ang usa hinog na. Tamis na pa? Ha? Ay. Ayaw pa na nahinog oy. Ah, hinog ha? Aw nya ra. Oy, kisa may kakuha sa usari. No guys, hinog na guys no. Bunga na guys. Orange. Kuha kayo. Kisa may nagkuha sa bago lang yung kinuha ni isa. Kamo di ay, nauna man. Ay, ikuha ni mama guys oh. No, yan ang kuhaon guys. Hala, nay nangawat guys. Uy, di pa man. Turag usa na mo. Wala kayo man na. Sublam na ko rin na. Ayay guys. Bitaha dyan yung nasublaan. Eh, kung ayaw kayo nga, maulit man dyan yung niya. Tamis naman? Tamis man. Saan na nilagay? Ang kung kami dyan, dahil si Kitty orange man. Orange lagi. Abin ko siya, buling na ko man ang buling dyan. Nakuha man na munga. Bitaw dungan-dungan na may tanom. Ay, nindot yung kamot si Benji Guro. Ha? Haman? Hayan, dragon fruit. Yang gitanam. Haman, yang tanam. Ha? Hala na lagi gamay. Wala na yung nagdungan di ay. Sayang guys, kay gamay rag bunga. Pero ikaduha pa man niyang bunga. Pila ito yung bunga niya permero, ma? Daghan to no? Daghan pa, daghan. Ha? Kare, may ulan na bunga guys. Basig next year, mamunga na ni. Daghan. Kani kay namunga dyan siya guys. Ito ba? Ito ba ganito? So atong tilawan guys. Guniti ba? Kaya kung tilawan. Ana. Ang tilawan guys, tamis ba kay? Ingos mama, tamis kuno. Orange man ni guys, purgi kuha. Di pa na hinog. Dili ako gakuha si mama kay ingos sa tamis na ko kayo. Ala, orange jud man no? Orange man. Tanawa guys oh. Kami sinagaan ba po rin? Gawang kamot guys. Ano tilawan. Sayang lang kay wala kay dahang bunga no. Wala liso ka nung siya. Oy liso. Wala kayo liso. Daw tilawan guys kay sa una di matatamis yung primerong bunga taron kaduhang bunga niya. Okay na pod. Tara ka. Asom-asom pa kadi pa man hinugod. Tukas mo mag-ang ay tapos na. Saan pagbangka? Oo. Kaya lagi liso. Dili kay daghan. Adili lang.
Oh guys. Nakakaon na mesa, dili na mo tanong. Palayo ta ka na Lupi. Ang akong gitanong guys, wa man namunga dungan-dungan sa baya ni. Akong brother-in-law gatanom ani guys. Turo akong gitanom ato guys. Dungan mig tanom kay tulom ni kabuk seedlings ang usa. Ang brother-in-law mo ni namunga. Pakita naman sa ako guys ang akong gitanom wala nang namunga guys. Share ito ng one guys. Mulakaw pa mirror. Basic ay akong brother guys. Ako ga-vlog-vlog. Nanghugas ko. Dura akong gitanom guys. Pupa na munga. Muna ang ako ang gitanom. Pupa kay bunga ani guys. Lain lagi siya ground ting no? Dungan mi atong tanom atong sa akong brother-in-law guys. Iyahan na mo nga. Ako wala na mo nga. Ang sa akong sister po guys. Ngunit kaming tulog at tanom sa tulog ka seedlings dungan. Ngunit sa akong sister. Huwag pa dyan po na mo nga. Yaha. Aslo mong guys kay kaom kong tamis. Nadaot among kuan guys, among apple. Malakaw meron guys. Malingkod ta ari guys. Sakit pa dahil hapon mong hawak ang kon. Taas pa rin siligan guys. Oy nga, sige ulan. Budlay, am nilhig basa. Samot pa dyan guys. Ang kadugay. Kay galingkod-lingkod ako dire. Ikahalang lipyuhan basa pista guys. Oy, grabbing general cleaning. Sila na itong mama. Ingos papa, nilhig daw siya guys. Karon. Patawag yung papa guys. Am nilhig daw siya ron. Mulakaw mi. Mulakaw mi iteng. Palit mig trapal. Kay basin mo ulan ba. Matrapalan na mo di ari. Kay maulan na natong bisita guys. Kumanan taon si iting upuan guys. Panguan. Panguan dire pang munglay. Manilhig mi guys. Kanang dili pista, dili man kuan. Dili kuan. Sana na eh. Dili. Tanong og mapista na guys. Tanang suok, limpyuhan jud, trapuhan o flower. Ito kay orchids ni mama. Ay, wala na ang bunga sa kuan guys. Nabati ang apple guys. Wa ko ron angay diring dapita. Nay kuan akong brother eh. Cherry daw ni. Saning klase nga cherry. Wala pa ko kataon aning bunga. Aslom daw ni nga cherry. Hi. Hoy, magpalit kong kuan yung butay parang flower pot gang kay. Unsa isulod? Tulo ka magpalit ko diyan ka nagpalit ani gang. Hoy, nindot na lagi dire. Nindot na dire. Oh. Wait, lain. Diin man yung banabaha. Wait, lain. Ay, katuning sa kuan? Aw. Okay, naay bangga ba ya? Kuaning usang sangaha. Aw. Kay kuan man gud aron dili magkuan. Nganong wa man ni siya namunga karon itong last.
namunga. Saya. Ay, magkuan na. Dako na ang kuan o. Nga akong gi-replant ang kuan. Okay guys. Kaya manglakaw na mi guys. Bye. See you na po.